Hi mga kaisingan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisingan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, og hi UCFB. Have a nice day. I'm not from UC. I'm just a plain reader here. Muna akong pastime kung dili ko busy. Gusto lang ako i-share ako ang life experience na for sure makuha og lesson labi na sa mga bagong tubo karon. Ako day si Lucky. 26 years old na ko. I'm from somewhere in Mindanao. Dili na ako describe akong self pag-ayo. Pero way back 8 years ago, I have met this guy named Elijah. Second year college ko ato na time, nagka-classmate me. Eventually, nagkasuod me, hantod naging mag-best friend me. We were crazy duo back then. And others mistaken us as lovers. Bitaw, mura man jud mig uyab. Label lang ang kulang o kanang mga romantic nga kisses. Kaysa mong friendship, naa ang sweetness, harmony, magkasinabot at may pagayo. Tapos usahay na pun may mga away-away. He was very protective. Ang gusto lang niya kay happy ko pirme. Safe ko pirme, o komportable ko pirme. I was one of his priority, and I was very happy. Sa aming mga hilig, hiking, camping, music, beach, and many more. Maong maladyan mi nga mag-uyab, bisag dili. We were both close to our families. Og both sides gusto nila na kami na lang unta. Pero every time na sungugon mi, mga naramig, we are best friends. Tapos mga tawa dayon. But deep down in my heart, I knew that I already fell really hard nga makaingon na lang ko sa kuang sarili na. Unta, kita na lang jud. But I chose not to entertain my feelings for him because I was really afraid nga maguba among friendship. Og kabalo ko sa akong limitations, og kabalupod ko nga best friend ra ko niya. When we graduated and took a board exam, pareha pod mi nga nakapasar. That was one of our goals. Happy kami that time, kay teacher na mi pareho. Moto nga nag-apply din mi and luckily pareho pod mi nga nadawat dayon. But that time lahi may school na na-assign. First months of our work was really hellish. Kaya wala ko naanad nga dili mi permi koyo. Wala ko naanad nga walay mo comfort og muhatag sa kuag power hug kapag kapoy kay ko. Walay mag-atiman sa ako og kaon. But eventually nakaya og naanad ra ko. I was really dependent on him, but I was really trying hard that time. And thankful ko kay na-overcome na ako to na stage. Sa school nga akong gitrabahoan, na ay mga nanguyab na ako. Pero wala na ako sila gina-entertain. I was too faithful and loyal to Elijah. Bisag walay kami. Kay bisag kabalo ko na best friend ra ko niya, niyasa ko na someday, somehow, i-love ko niya sama sa kong pag-love niya. Yep, I really love him that much. Then one day, Sunday to siya, nagsabot mi nga mag-church mi and then mag-dinner. Excited kay ko that time, nangandam jud kog taman ato kay almost 1 month pud mi nga wala nagkita kay busy mi pareho sa trabaho. Sa mao na to, nakita mi, nanimba mi tapos nag-dinner. Pansin ako siyang happy kay siya. Lahi kayo iyang aura. Dili siya haggard, bisan permi siya nga busy. Sumoto nga ako siyang gipangutana while gihulat mi sa among order. Murag happy lagi kay ka. Kumusta naman ka? Mitubag si Elijah nga, yes, happy kay ko kay nagkita na tagbalik. Na-miss kayo na ko akong baby girl.
Grabeng lagobo sa kong dughan that time. Gikilig kay ko. Kung pwede lang mo kirig-kirig lagi. Pero ako siyang giingnan while nagmugot ko kunuhay. Pag sure oy, dili man gali ka halos mo reply sa ako. Pag mitubag si Elijah nga nang luod si baby girl. Gisipatan na ako siya pero deep inside kaluksuhon akong heart. Sa pila ka years na mong kuyog, murag ni samot akong love sa iya. Pag ipangutan akong Elijah nga, ikaw, kumusta naman ka? Nainongyab ni mo dito? Nitando ko og niingon nga, oy, sa kagwapa na ako, lisod pod. Sabay katawa. Nakita na ko yung reaction og sure ko nga wala siya kangay. Pagmingon si Elijah nga, unya, mag-entertain pod nimo. Bantay og masakitan ka, makapatay jud ko. Ayaw sa pagyuboy boy. Og nangutan na pod ko niya nga, ngano man daw, mag-21 ako. Basin og madalagang guwang ko ani. Kita na jud ko siyang nawong nga nainis na siya. Niana na lang siya og basta, ayaw sa. Dili pa ko ready nga makita ka nga naay manag-iya nimo. Wala na ako katingog, ningisir ako. Lami kay siya ingnon og ayaw ka bala ka babs, kay bisan unsa pa kadaghan ang moyab nako sa imuhar ako. Pero syempre wala na ako gisulti sa yaha. Nilabay ang mga adlaw, busy na pod me. Constant gihapon ang mga communication ni Elijah pero igo na lang greetings every morning, afternoon and evening. He always checked on me. Then one day, nakulbaan kay ko kay nag-text sa sakua nga makikita daw siya sa ako kay naa siya'y importante nga isulti na mas gusto siya sa personal isulti. Kulbaan kay ko? And I was like, Lord, kung mag-propose man gali siya sa kuha, then I'll be the happiest woman alive. As usual, mura kog buwang. Grabe na kog pagmangandam. Gusto na ako nga guwapa ko permis yung pananaw, bisan ko kailan na dyan siya sa kuha dyan. Nakita na niya akong bare face kaya basta mag-travel me, we used to sleep together man. Pero oops, why nahitabo sa mo ha? Gentleman kaayo si Elijah. That's why I trusted him so much. Mao po nang nagustuhan sa kong family sa yaha. So mao to nga nagkita na mi, isundo ko niya. I was very very happy that time. Gikilig ko pag-ayo kay gwapo kay siya. Murag walay problema ba? Kanang murag wala kaila sa yaha ang haggard. Ug mingon ko niya, nga wow, gupuhan na to karon oy. Mitubag si Elijah nga of course, pero may biya ko gwapo sa imo. Mingon siya, dala katawa og nikatawa na lang pud ko kay tinuod man. Unang utan ako niya, noon say drama nimo nga pinakalit ramang ka nga nakikita. Big busy. Ug mingon si Elijah nga, wala lang, na-miss ta ka. Tapos gitutukan ko niya. Pag misumpay og ingon si Elijah nga, guwapa kay ka, ni blooming kag samot. Inspired akong baby girl. Nakulbaan na kay ko, basig mahalata ako. Pero mitubag ko niya, nga very. Dayon may katawa ko. Nagpagwapa ko kay magkita biyata, basin pangitan nakasakua. Pina-joke na ako nang giingon niya. Umitubag si Elijah nga, always man ka nga gwapa ba? Niisir ako. I'm sure gablash na ko. Mga ko nang gina-change ang topic hanto naabot mi sa usa ka restaurant. Samtang nangaon mi, ako siyang gipangutana. Bubs, unsa isulti nimo sa ako? Nakulbaan nako sa iyang tubag. Gitutukan ko niya, unya ningon siya nga, baby girl, pwede mga favor? Mas nakulbaan ko. Unsa man, mo na ingon nako niya. Ni-smile siya, nakita na ko siyang face that he was excited. Tapos naingon siya, I fell in love with someone. Isulti na niya nga nagtanaw siya sa akong mata. Grabe na akong kulbaa. Wala na ako sabot sa akong gibate.
Nakaingon jud ko, Lord, mao na ba ni? Mag-confess na siya sa ako Pero wow kalihok sa dihang gisumpayan niya iyang giingon nga ni ana siya nga, pwede ko nimo tabangan? I've been courting her for several months now, and I want to propose to her. Gusto na ako nga in a romantic way, kay deserve jud niya. Mura kog nabukog, naglisod na kog tulon sa akong gikaon. Nawadaan ko gana, kahilakon kay ko. Abi na kog ako iyang pasabot, naulaw ko. Assuming kay ko. Na misinterpret day nako tanan. Purely friendship pra jud ay iyang ginapakita sa ako Wala ko dahil katingog. Taod. Wow. Happy kay ko sa mga. Mao na ang pinakadakong bakak na nasulti sa yahada time. Kung kabalo lang mo unsa kasakit akong gibati ato nga time, lami kay hilak sa iyang tubangan og sukmatan siya. But I chose not to. I was the one who assumed it was my fault after all. Dako siya ngisi. So tabangan ko nimo? He asked. Of course, tubag po na ako. I knew the time that I would be having a terrible journey. Pero nisugot ko nga tabangan siya. He is my best friend after all. Wala na ako yurot akong food. Nag-alibay na lang ko nga naglain akong tiyan bisag akong heart jud ang nasakitan. Sa moto nga gihatod ko niya pa uli. Pagkaabot jud nako sa balay, naglumbaanay og tulo akong luha. Dali-dali kog dagan sa akong kwarto kay basin makabantay akong parents. Og didto naghilakay kog taman. Nakasyon ako akong self-worth. Am I not enough to make him happy? Am I not lovable? Feeling na ako kay baba kay akong worth. Feeling na ako kay pangit kay ko. Ni baba og taman akong self-esteem ato nga time. I even question God why. Tapos dito ko nakarealize na bantog ra dili siya haggard. Bantog ra happy siya per me. Nga sa una, mura na siyag nadatugan o kalibutan bisag one day rami nga dili magkita. Kay di ay, naanay mas nagpa-happy sa iyaha karon. Bantog ra bisag consistent among communication, pero dili jud ingon na magdugay. Just greetings and pangumusta na lang. Di ba sakit? Pakining sakit kayo. Nilabay ang mga adlaw, walay nausab siyang treatment sa ako Ang bisag sakit, nagkakita mi para magplano sa iyang proposal. Itabangan ako siya in all ways I can. Og niabot na ang day sa iyang proposal. Effort kay siya, sa usa ka romantic garden siya nagpropose. Grabe, hago kaayo mag-design. Gabi ito na time, sunindot kay tanawon. Effort jud kayo si Elijah. Dili pod ikapangutana kay naaman pod sila kaya. I was the one who takes videos and photos that time. Og wala jud nako na nikayan nga motolo akong luha pagiyas sa babae. As I watched them, no wonder nga nung na-fall siya kay Ann. Guwapa, murag angel ang nawong. Buotan, basta siya jud ang ideal nga girlfriend. Nagdali-dali kog pananghid kay Elijah na muli nako. Gipigilan pa ko nila ni Ann pero nag-alibay ko nga ingon ko nga daghan pa kog lesson plan nga buhaton. Pero pag-abot ako sa balay, naghinilakay na pud ko. Abi na kog dawat na nako, pero wala pa di ay. Nisamot man nun ang sakit. From that day, I decided to distance myself from him. So I did. Bihira lang ko mag-text sa iya. Pag magtawag siya, dili na ako tubagon. Even sa mga chat niya. Kabalo ko nga worried siya pero mas kipili na ako ang mulayo. Kay kabalo ko nga dili healthy sa ko ang self na makita na ako sila.
Kay bisan pa magmingon kog happy ko sila ha. 50% ana moingon kog unta ako na lang. Ang respeto na lang pod kay Ann, woman instinct. Kabalo ko na kung dili ko molayo, mahalata niya nga na ako'y feelings kay Elijah. And I don't want to ruin their relationship. Many months had passed. Totally nawala na among communication. Erase that. Ako ray na missing in action. Everyday yapon ko makadawat og text messages gikan kay Elijah. Gipang deactivate man ako ang mga SOCMED, so sa text na lang jud ko niya ma-reach out. Usay matawag siya, pero dili na ako ginatubag. He was really worried. I knew. Bisa na siya uyab, same gihapon niyan treatment sa kuha. He's still the sweetest. Ako na lang ang mag-uol kay basin unsay ikaingon ni Ann. One day, kapoy kay ko ato na time, haggard kay ko. Wala ko batiya gana nga mangarte kay gusto na lang ko muuli unya matulog. But imagine my shock when my eyes met Elijah's. Na siya sa gawa sa gate sa school, gihulat ko for sure. Medyo natulala ako. But oh, how I miss this man. Seryoso kay siya nga nagtanaw sa ko ha. Nakunahon ako nga basin gabulag sila ni Ann kay nito nga man siya galit. Kulba kay ko the way nga siya mututok sa kuha kay murag na ako'y dakong sala. Oh Babs, nasaagli ka dire. Ingon ko the last mile. Wala din siya nitubag. Instead, gipira ko niya, gikuyod ko na pasulod siya sa sakyanan. Huy, noon sa koy, buhi igod ko. Awa o, gipananaw na ta. Muna ingon ako niya. Wala ko'y labot nila. Ingon siya, and right there, I could tell that he's mad. Pagkasulod na ako sa kina, nagdali-dali siya sakay. Noon sa day ka? Nikalit ramang kag wala nagparamdam. Pila ka mans. Cold kay ka sa ko ha. Kabalo ba ka nga nag-uolgi ko sa mo ha? Ingon siya, nga suko na jod kayo siya. Ako po niya galagot ko. Siyempre, gigapoy ko kay daghan kay ko gibuhat atay. Really? Are you really worried? So almost 5 months na tong wala gakita. Nganong karon pa man ka? Wala na gyud ko kaagwan tamaw nasulti to nako. He was speechless. Oh, my bad. I forgot that I'm not your top priority anymore. Naingon ko tapos ni action nagtulo akong luha mong nagdali-dali kog naog sa sakyanan. Pero wala pa ako kanaog. Gibira ko niya tapos gigakos o hugot kayo. Didto nako wala napugngan, perti na gyud na akong hilaka. Sorry. I missed you so much. Please, ayaw ingani. Wala ko naanad nga ingani ta. This is not us anymore. Muna ingon niya pero gapadayon ng gihapon ko gila. Unsa man? Dili ka gusto nga nakoyoyab? There was sadness in his voice moong natigilan ko. Kung nakapangutan ako sa kong gagalingon og, if I tell him that I don't want him to have a girlfriend, would that makes me selfish? Gikalman ako kong self o giatubang siya. Sorry. Okay ra ko. Kung asa ka happy, suportahan ta ka. Ismail ko siya hag pinugos. That time, gusto kay na ko iingon kay Elijah akong feelings, pero nahadlo kay ko. Pag mingon si Elijah sa ko nga thank you Lucky. Kabalo jud ka kung unsa ko ka-happy nga niabot si Ann sa kong kinabuhi. And right there, nakaingon jud kog I am really not enough. Sakit kayo. Mura kog nabastad. Mura kog nawad-an og spirito. Pero sama sa kong gisulti sa iya gisuportahan nako sila. Pero may na po may magkita,
pero this time kauban na namo si Ann. Third wheeling akong papel. I acted as if I'm really doing well in front of them. Pero uig makauli nako, maghinilakay na pud ko. Almost a year pud to nga inato mo set up. Pero imbis mawala akong gibati para kay Elijah, may samot na noon. Nakaginawa lang ko katong time nga nilarga si Ann pa Australia. 2 years siya dito. Pero strong gihapon sila ni Elijah. And while our friendship was getting stronger, mas ni samot ko ka-fall niya. Desperate as it was. Pero ginatake advantage na ko ang time na nakauban ako si Elijah. Pero wala ko niabot sa point nga gipalabi na ko kung uwaga. Ginagrab lang nako ang opportunity nga mapafeel nako siya nga love nako siya. Ginatiman ako siya. Pero it seemed that he was blinded by his love for Ann kay murag wala raman siya akong mga gipafeel. Pero namahala nako. Kay bisag 0.1% lang ang chance nga maakuha siya. Ni asa jud gihapon ko. And then one Friday, gisundo ko niya sa school. Pasulod na ako sa sakyanan, dako na kay siya gisi. Naunsa ka? Anak ko kay curious ko. Na siya gitunol sa kuwa nga sobre dalaingon og surprise. Sumaw to kung gi-open ang sobre. Og na siya kay ko kay it was a plane ticket bound to Palawan. Grabe. Kahilakon kay ko. Kay isa to sa mong travel goals nga among gisabutan pag maka-work nami. Nagalaag na jud mi sa una, kundili hiking sa beach jud mi. Pero kanarang dol-dol ra. Kay pariha mi nga dili ganahan mo spend og kwarta para laag og lagyo nga gikan sa parents ang kwarta. Mao na nga mo mga travel goals nga giplano kay dapat kanang naa na may work pareho. Nakahilak jud ko sa kalipay. Sure ka, Babs? Seryoso ni? Dili jud ko to. Ni katawa siya o niya gikusi akong aping. Yes, mao pang impake na karon inaguli. Palig 4 days na clothes. Hapiton ta kaugma sa buntag. Kabalo na to sila tita. Ipananghiran na taka. Grabe na ako ka-excited that time. Mao pag-uli na ako, nag-impake din ko. Wala no kabantay sa oras. Mao late na ako nakapanihapon. 5 a.m. pa lang nakamata na ko. Nangandam jud ko dayon. Nagpagwapa kog taman kay dili ko gusto nga pangit ko sa iyang pananaw. Tama-tama rapod pagabot niya humanapod ko. Nagtaksi rami padulong sa airport. Wala joy kabutangan sa akong kalipay that time. Madtuan ako ang isa sa mga place na gusto jud nako adtuan kauban pa jud ang laki nga importante kayo sa kuha. Samtang nagbiyahe mi nangutan ako siya. Babs, unsay drama nimo? Kalit-kalit lagi kag panghagat. Ug mitubag siya nga. Wala lang. Gusto na nako mag-travel og matupad nato ang travel goals nato samtang pwede pa nato mabuhat. Kay soon, murag malabo na. Nakulbahan ko siyang tubag. What do you mean? Niisi siya, umiingon nga. Ann is coming back next month. And I'm planning to propose to her na. Wala ko katingog. Dugay kay ko na process akong unang-huna iyang gingon. Kasakit man kayo eh. Lami kay mamatay ato nga time. Kanaugon kay ko sa taxi niya gusto na lang ko muli. Nawalaan jud ko gana. Tanang excitement o kahappy na washed out tanan. Naluoy kay ko sa akong kaugalingon. Wala ko bantay nga nabot na dimi sa airport. Pag naog na mo sa taxi, gunitan ko ni Elijah sa kamot o niya gipatubang ko sa iya. Baby girl, pwede mangayog favor? Mo na ingon niya o nitando rapod ko. Pwede kalimtan sa nato tanan. Kalimtan sa nato ang reality. Let's pretend nga kita ray nag-exist. Let's enjoy. Ayaw ka bother sa paghunahuna sa uban. Please, pwede ba?
Kay gusto na ko ni enjoy na time nga makauban ta ka alone. Ug nangutan ako niya, bisag siyan dili ni mo hunahon-naon. Mitubag siya nga yes, ikaw lang sa ug ako. Dayon ningisi siya. Sige. And he was right. I should enjoy this. Kikabulo ko hapit na mabot ang time nga dili na namo ni mabuhat. He's about to build his own family na, kaya imposible na nga naa pa mi inaani nga mga moments. And that moment ang ako sang ginuhuna is siya o ako. Right then, nibalik akong excitement. Pag-abot mo sa Palawan, nidiretso mi sa hotel na iyang gibok daan. As usual, usara ka room. We used to it. We used to sleep together, man. And I never worried about that. Nagpaulay sa mi kadali. Kuman nag-ilis o niya nagsugod na mi sa amoang Palawan journey. Since naaman may itinerary, mo mong gisunod, we enjoyed every moment of it. We shared laughters, romantic talks, we even danced. Mura siya kami. Happy kay ko. Since Anne came to the picture, I never thought na magka-moment maging ato ni Elijah. Abigalin ako nga wala na matupad bisan isa sa mong travel goals kay nakauyab na siya. During sa third day na mo dito, ang last na mong yadtuan kay sa Coron. Nakahila kay ko. Dream come true kayo. Samtang nagsakay mi sa bangka, giling ina ko siya. Naghilak man ko sa kalipay, niingon ko sa iya og, thank you kayo, Babs. Dream come true kayo nga nakaanhi ko diri nga kauban ta ka. Dili ni nako makalimtan. Nasya ko kay gikalit raman ko niya gakos tas ningon siya og, thanks to you. Happy kay ko karon. Wala na ako siya gitubag. Gihagad na nako siya nga mga ligo na mi kay makaingganyo kayong dagat. Makaingganyo kayo ang place. Very romantic. Pero before pa mi nangaligo, of course, dili jud mawala ang picture taking. Ug bisag sa picture taking, murag kami. Na-post nga pang relationship goals good. And I grab every opportunity that time. Nagdungan mi pangambak sa bangka, unya dungan pud mi ni drive while ga holding hands me. Og pagtungan na mo, mura kog na paralyze kay gikalit ko niya agbira padikit siya. For sure. Grabe na kong pamula the time. Kusog kag pitik sa kondughan, dool kayo ang mga dagway. Na-feel na ako yung ginhawa. Thanks for everything, baby girl. At that moment, I felt his lips pressed to mine. Dilo ka to, mura kong nagdamgo. Nakahila ko sa kalipay. I long for that. Call me slut, desperate, or what, basta ka to nga time, I gave up. Wala na ko pugi akong kaugulingon. I kissed him too. Murag sa tanan akong ginabuhi kato ang first time nga naka-feel ko yung ato ka-happy and contented. Hilom kami pabalik sa hotel. Medyo nawasan ako ato. My God. That was called cheating. Walay problema si Anne sa mong friendship and how close we were kay dako kay siya gisalig sa mua. Nagilty ko sa kong gibuhat. Nabalik na ko sa wisyo pag sulod na mo sa mga room kay nistorya siya. Guilty? Di ba ingon ko nga kalimtan sa nato tanan? Ingon ko nga kita lang sa duha. Gitutukan na ako siya. Nga no, mo na ingon ako niya. Ningisira siya og niingon og ligo na ka tapos pag-ilis. Mag-early dinner ta para makaprepare na ta sa tong mga gamit. Back to reality na taugma. Suddenly, I felt sad at that time. Hapit na mahuman akong happiness. For sure, inigbalik na mo, magsige na po yung hilak. Nagligo ko, tas nagilis og simple lang nga dress. Tingala ko, kaya wala pa si Elijah. Mga ko siyang gihulat. Taod-taod, niabot siya. Nagdali-dali po siya ligo og ilis. Kumanang adto mi sa restaurant sa mong resort. I was shocked. Kanang mao ni ang rason nga nung na-fall kog taman.
Iyang sweetness dili kabayaran. Itulo na po akong luha kay nindot ang setting sa table. Pang romantic date kayo. Napa siya pa flowers. Nganong inani mga kababs, ni katawa ra siya. Gusto lang ako nga happy ta. Thank you for everything, baby girl. Please know that I am very blessed of having you in my life. Paingon niya ato, gialalayan din ko niya palingkod sa lingkuranan. Wala ko sabot sa gibati. I'm happy but at the same time confused and guilty. Happy because I felt love. Confused because I know that's not an act of a best friends. And guilty kay bisan pag nagpretend me na kamiranduhan nag-exist, na ay taong nisalig sa moa nga patalikod na mong giguba iyan trust. The dinner went well. Nibalik rapod mi dayon sa mong gi-occupy nga room sa hotel. Nag-prepare me sa mong dalunon para pauli. Well, nag-prepare me, nagkanuhon na ako na mag-confess. Pagkaman na mag-prepare, gidol na ko siya o niya gihag na ko siya og taman. Lubusin ko na. Thank you for everything, Babs. Thank you for coming into my life. Thank you for making me happy. Danggihag po ko niya hugot kayo, og imbis mo confess na ko, nakurat na lang ko kay gikisan na pud ko niya galit. And me nga being marupok, I totally forgot the world and kiss him back hantod nanginit na me. Nakulbaan ako kay lihok na kayo iyahang kamot. Gusto na ako siyang itulak pero nangibabaw akong feelings nga para siya. And right there, na-joy na hitabo sa mua. I gave my everything without thinking the consequences. Basta kay happy kay ko that time. Bahala na dyan si Batman. His kisses, his touch, his everything was very dear to me. Nakatulog pa niya to that time. Feeling na ako kami na. Pero before ko natulog, niingon ko si Yahag, you don't know how much I love you. I love you since day one. I love you big time. And I'm very happy right now. Unta, dili na lang ta mo balik sa reality. Abi na kog nakadungog siya pero nihagok naman siya. All throughout sa mga flight, hilom rami. Wala na mo istoryahan na nitabuan ng gabi. Sakit para sa kuha kay kabalo ko nga gi-treasure kayo tunako tanan. Pero mo lang siya. Ihatod ko niya sa mobalay. Nag-istorya sa mi kadali nila mami. Kuman nisulod na ako sa kwarto. Nisunod siya. Anad na ko kay inaana dyan na siya basta naadri sa balay. Sa kwarto may magpundo. Baby girl, thank you kayo ha. Ngun siya tapos gihag ko tas kikisan ko niya sa agtang. Welcome back sa reality. Maabot na siya next month. Tabangi bi ako sa proposal na ko ha. Right then, I concluded nga bali wala arato siya hatanan. Sakit kayo. Sakit pa sa pagkabuak sa akong ubos. Giblame na ako akong self sa tanan. Mura kog mabuang. Pag uli niya, giasigir ako gila. Wala ako kasabot sa akong gibate. Gusto ko nga maghikog that time. Gusto na ako mahunong na tanang pain. Pero ni-fight ko. And as to his request, I helped him with his proposal. Bisag sakit pero his happiness was my top priority, even if that means crushing mine. Bisag sakit yagawantan ako. Labi na katong niya si Ann siyang proposal. Makita na ko kung unsa siya ka-happy. Makita na ko nga love jud kayo niya si Ann. Og didto na ako na-conclude nga I'm not enough for him because I'm not Ann. Nakaingon na lang ko unsa kay feeling mamahimong si Ann. Punta ako na lang si Ann. 2 months later, wala gyapon ko ka-move on, bisag unsaon na ako. Tears after tears, sakit ya sa tanan.
Wala ko'y masultian that time, giluom na ko tanan. Pero murag ni hunong akong kalibutan one day nga sayo sa buntag kay gasuka ko. Dito na ko nakarealize na duha na ko kabulan nga wala gidugo. Nagdali-dali kog palit og piting. Gitulod jud nako para sure og grabe na kong hilak nga na-confirm nako na buntis ko. Wala no kabalo sa kong buhaton kay for sure dakong kaulaw ni sa kong family. My dad is a politician and my mom is a principal. Ako pang duha ka kuya nga grabe ka protective sa ako. Si Elijah ray lang gisaligan. Giunoron akong tama na akong buhaton. I don't want to lose the child. Kaya maora ni akong treasure gikan kay Elijah. So motong nagsultian akong parents. Angry and disappointed. Kasabot ra ko. Gusto nila papanaguton si Elijah pero ako silang gipugngan kay dili ko gusto nga makaguba og relasyon. And I was very thankful kay gisabot nila akong desisyon. I decided to fly to Canada. Naman akong auntie dito na isuon sa akong mama nga close kay nako. Gisugtan na pod ko sa akong family. Giprocess na akong dalay-dali akong mga papeles without telling a single thing kay Elijah. Without telling a single thing kay Elijah. I want him to have a peaceful life maong gibuhaton ako. Og nakaluyan kay nakiayon ang panahon. Naaprobahan akong visa nga wala pa'y kasal nila Elijah ug an. Dili pa pud klaro akong tiyan that time. Ako rong family ang nakabalo sa tanan. Ako sa nag-iingnan na dili magsaba og asa ko bisan kay Elijah. Nilarga ko dari sa Canada nga wala na nanghid kay Elijah. Kaduwagan man, selfish man, but that's the only thing I knew para ma-save na ko ilang relationship. Nakasalan ako kay Ann. Dili na ko gusto na madungagan pa. It's been 3 years since I left, but I'm still in the process of moving on. Lisod kayo. Labi nagliwat kayo akong anak kay Elijah. While doing so, nag-work ko to provide the needs of my daughter. Bisag na kaya akong family, mas gipili na ako ang maningkamot para sa mga duha sa akong anak. Balag single mother ko. Balag lisod. Basta kay matagan lang na akong nindot nga kugmaw na akong anak. Kayahon ako. Dili na ko ipa-feel siya nga kulang siya. I'll make sure that she feel lots of love. Well, taghan man jud nag-love sa akong anak and I'm thankful for that. Wala na ko'y balita about kay Elijah since I left. I chose not to know a single thing about him since I left. Akong gi-deactivate tanan akong Sokmed accounts and tanan akong connections kay Elijah. As of now, magpa-focus ko sa akong anak. Inampingan kay nako. Love kay nako. Kay mora ni akong treasure gikan sa lalaki nga moray akong gihigugma. But I want him happy and that's okay. Balag sakit basta malipayon lang siya. Okay na kaayos ako. Hi mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania ang response ni Elijah sa confession ni Lucky nga Forever Love. O ang title sa confession ni Elijah, To My Baby Girl, Lucky. Baby girl, I don't know how to start this. I am thankful that our colleagues sent me this link to me. Even Ann emailed me. Dili na ko tayo pa inaani na pamaagi pero wala ko laing choice kundi ang umasend o confession dari aron mapabot na ako sa imuha kong gibate. I'm sorry. I'm sorry for being an a-hole. I'm sorry if I caused you so much pain. I'm sorry if I was a coward to tell you how I felt. I was just too afraid to tell you about my feelings because I thought if it's not going to work out, I might lose you. And it will happen. And I'm now suffering the consequences.
You've been so good to me since from the start. Dili kalisod palanggaon, baby girl. Kay nana si mohan tanan. Tanan nga gusto o magustuhan sa mga lalaki. I was blessed kay I got to know you. Dagan galing gaingon nga swerte ay ko nimo og tama sila. Pero giusikan nako tanan. Ug tanang pagmahay gibati nako karon. Baby girl, sukad pa sa una, gipangga na ta ka. Nitalaw lang gid ko. Kay nahadlok ay ko nga mawala ka sa kuha. Nahadlok ko nga basin og atong itry unya dili mag-workout mo palayo na noon ka sa kuha o kabalo ko nga dili nako kaya. Nahadlok kay ko katong panahon nga nakakita na tagtrabaho. Kay dili na takuyog. Nahadlok kay ko kay basin makita kag lain nga kasuot. Basin ay manguyab nimo. Nakailan ako si Ann, nakita na ko imong personality siya. Wala na ko tuyo nga na-fall ko. Naay mga pagduduha pero ni-go ko kay abi na ko o kay rantanan. Butan siya. Jolly kay siya kauban. Komportable pod kayo siya. Oo, pwede ko niyo i-judge pero kabalo ko sa kong kaugalingon nga gipangga pod na ko siyan. Pero dili lang yun ako kaya kalimtan ka, baby girl. Abi na huwag nawala na akong feelings di animo. But without me knowing ani samot di ay. Katong panahon nga nikalit kag wala nagparamdam sa kuha. Grabe na kayo kong kadlo ka to. Og thankful kay ko kay Ann nga ginasabot ko niya. Ginapagitan ako kong feelings sa imuha pinaagi sa akong mga lihok pero dili jud nako kayang isulti. Sorry kayo, baby girl. Og katong nanglaag ta sa Palawan, that's the most memorable in my life. That's the happiest moment I had. I'm sorry kung nilagpas ko sa kong limitasyon. Pero happy kay ko ato. At the same time na guilty ko. Katong nibalik na ta, I thought I made the right choice. Ang mag-propose kay Ann. Pero wala ko kabalo nga moda ito ang pinakamali nga desisyon. Ngadto ko nakarealize tanan, baby girl. Katong nibiya na ka. Ngadto na ako na-realize kung unsa ka sa akong kinabuhi. Kung unsa ta ka-love. Kung unsa ka ka-importante sa kuha. It was hellish without you. I know it was unfair to Ann. But I chose to tell her everything and broke up with her. Kabalo ko kung sa ang damage nga akong na-cause. Kabalo ko nga napasakitan ako sa taman. Kabalo ko nga sa lato na ako tanan. Pero mas gipili na ako itong isulti siya tanan kay dili ko gusto nga mas mulala pa ang sitwasyon kung makasalmi. Kabalo ko nga unfair kay sa iya ha, nga siya ako makauban pero ikaw ang ginasinggit sa kondughan. I've been looking for you, baby girl. I was miserable. Even until now. Mura na akong mabuang. Gahangyo og taman si mong parents, hiyatubang na ko sila. Nasumbagan pa ko si mong kuya pero gikaya na ko tanan. Kabalo ko kung sa kadakong damage akong nabuhat. Kabalo kong nakarma na ko. Bisan kinsa na akong gipangutana. Masinay nakabalo kung asa ka. Sige kog message nimo. Namasin ko permi nga mo reply ka. Kada adlaw ko umuadto sa inyo ha, maglantaw ko sa iyong balay, mamasin nga mo gawas ka. Pero wala jud. Wala jud ka. Dili ta ko ma-blame. Gago ko. Gago ko sa tanan gago. Og lipay kay ko sa dihang daghan nag-chat sa kuha about aning imong confession. At the same time nakila ko. Mas naglagot ko sa akong kagalingon. Pagkabalo nako nga naatay anak. Grabe na akong hilaka. Bisan karon nga nag-type ko. Dugay ra kay nako nga pangandoy nga makabuo og pamilya sa imuha pero nitalaw lang yun ko. Baby girl, kabalo kong dili ko deserve nimo. Pero can I be a father to our daughter? Pwede ba natong ibalik kung unsa ta dati? But this time wala na ikahadlok. Andam na kong isugalan tanan.
Please, pakita na sa ko. Please, balik na. Please, pakita ako sa tong anak. Please, please, ako anak ka. Please, pasaylo ako. Andam na ko, baby girl. Andam na ko nga mopadayon sa kinabuhi kauban ka o atong anak. Please, pwede ba nga hatagan na itong kompleto nga pamilya atong anak? I know nga ginabuhat ni mo ang tanan mapadako lang atong anak. Pero pwede ba nga hatagan ko ni mo chance nga makauban ko nimo sa pagpadako o pagatiman siya ha? Can we let go our past and start to create new memories and begin a new journey? Please, maloy ka. Mabuang na jud ko og dili ka magpakita sa ko ha. Niadto ko sa inyo ha. Nakaistorya na ako imong family. Gisultihan ako sila nga nag-confess ka nga rin. O gi-confirm nila tanan. Pero niana sila nga imong desisyon ang matuman. So please, baby girl. Dili nita ka baby girl, kay naan ako'y bagong baby girl. Pero ayaw ka bala ka. I love you gihapon kayo. Sukad pa sa una. Walay nagbago. Ni samot pa noon. Magulat ko baby girl, bahalag dugay basta pakita asa ko ah. If I have another choice, dili unta na ako ipaagi dere. Pero wala ko'y kontak ni mo. Maong namasi na lang ko dere. I love you so much. I love you still, and I always will. Tuan, I know that I was too unfair to you. I know that I caused you so much pain and embarrassment. I'm so sorry. Kabalo kong dili enough ang sorry na ako. Pero I think I made the right decision. Thank you so much for loving and for understanding me way back then. Please know that I did love you. Pero nilabaw lang yun ang love kay Lucky. Thank you for forgiving me bisan dili na ako deserve. I'm so sorry. I am happy to know that you have found the right one for you. Have a happy life. Ngari lang putob. And Lucky, my baby girl. I'll be waiting. Ladies and boys, mga listeners and everybody one, mao kana ang response ni Elijah sa confession ni Lucky. O garon mga listeners and everybody one, na ladies and boys, ania ang confession ni Anna sa story nilang Lucky o Elijah. Hi, this is Anne of Lucky's confession. Below is the link of the confession. My colleague sent this link to me and said it's familiar to her. And after I read the story, I know I am the Anne she was referring to. I met Elijah when I was at my worst. I was broken at the time. Gihatag na ko ang tanan sa kong ex, but I ended up broken. I met him at the school where we were assigned. Since siya ang kadol na kong edad, kaya ang uban teacher na kauban na mo kay mga idara na. Siya ako nasultian sa kong drama sa kinabuhi. We became close. Ganahan ko sa iya ha. Perfect kay siya. He always told me that I reminded him of someone. As time goes by, he courted me. I was happy back then. I couldn't believe that he was into me. The familiar happiness filled me. Sa courting stage na mo, mas nailhan ako si Elijah. He's sweet, loving, and kind. Ginistoryahan po ko niya about sa iyang best friend na si Lucky, and I could tell na they were really good friends. Open-minded yung nga pagkatao, moong ginasabot na ko siya na. I finally met Lucky during that time Elijah proposed to me. She's sweet, I can tell. But I was not able to get a chance to talk to her. Kaya nanakit man siya dayon nga muli na. So kada naging kami ni Elijah, happy kay me. Pero mo lang gihapon, dili jud mawala si Lucky sa mong storya.
he was really worried katong time nga wala na naga-reply si Lucky siya. Siguro sa uban nga girlfriend, masuko na. But I chose to understand. Kay nagkailaw nagkasod na sila daan sa wala pa ko niabot sa kinabuhi ni Elijah. So I told him nga bisitahon niya si Lucky. Wala ra po nagdugay, kuyog-kuyog niya namo si Lucky. We became good friends. No wonder nga nung inato ka-worried si Elijah. Lucky was very kind, sweet, and adorable. Like, seriously, kung uban siguro ato kay maglagot na sa kasuod ni Lucky with Elijah, but not me. Ganahan po ko kay Lucky. Kanang magkuyog mintulo, manlaag, dili gusto si Elijah na ma-OP si Lucky. Sabot rapod ko. Pero si Lucky ang modistansya. Mahatagan lamig alone moment ni Elijah. Then one time, long weekend to, nagkisinabot mi nga mag-overnight sa usa ka beach resort. Kami rantulo. Pero hugyaw kay mi. Anang pagagabi nagkuha mig room para tulganan. To my shock, naga-insist si Lucky na maglain siya room. Bisag dili gusto si Elijah pero wala na siya nabuhat kaya nagbayad jud si Lucky para makakuha og lahi na room. Dili jud na ako makalimtan na gabi. I was trying to initiate to do the thing. Kabalo na mo kung unsa to. But I failed. Elijah declined my offer. Really? Na-offend ko ato. Naulaw ko kayo. But as what Elijah said, dako siya girespeto sa kuha. The next day, na-convince na jud namo si Lucky na mag-isa may room. Maong pagagabi kami ang nagtapad ni Lucky sa bed. O niya sa sofa si Elijah natulog. Our relationship went well. I respected their friendship as Lucky respected our relationship. Then one day, nag-decide ko na dawato ng offer sa kong mama na papason ko dito sa Australia bisag 2 years lang. Gikan kong broken family. Nanay laing pamilya akong mama o papa. So nag-consult ko kay Elijah. Ni okay raman siya sa maotong ni ko. LDR. Lisod siya pero gipaningkamutan na mo nga makaya na mo. Pero may nga video call. Kabalo ko sa mga whereabouts ni Elijah. Bisan ka ng mga laag nila ni Lucky. Kabalo ko. Pero na isa wala ko gaduda sila. Happy kay ko ato nga time nga nibalik na ko Pinas. Kay finally, after 2 years makauban na nakog balik si Elijah. Wala ko kabalo nga sa akong pagbalik, mag-propose na day siya. So wala ako nagpa-cute-cute oy. I said yes. Kana pa akong balibaran nga Elijah is an ideal man. Pang-husband material kayo. Pero napansin ako kadugayan na bothered kayo siya. Kung pangutanong ako siya kung naba siya'y problema mo ingon na siya wala. Woman's instinct. I knew back then that something's off. Until one day, worried kay siya kay dili daw makontak si Lucky. Wala siya mahimutang. Anthony abot og 1 week na wala na yun nag-contact si Lucky. Even me nag-all pagayo. Sumoto nga naka-decide me na doon silang balay. Ang mama ni Lucky ang nitubang sa mua. Og maojud ning nakaparealize sa kuha ang giingon sa mama ni Lucky. Elijah, kabaw kong unsa mo kasuod ni Lucky. Pero muhangyo lang ko nimo nga ato na lang ihatag sa iya ang kalinaw. Basag daay na siya. Nilakaw na siya. Gusto niyang magpakalayo. Palihog lang. Basag dahi siya. At that time na-realize na ako nga naipagbati si Lucky kay Elijah. Kaysa nag-propose si Elijah ni distansya na si Lucky sa mua. Wala na kay siya nag-message. Nasakitan ko. Pero gisabot na ko and thankful kay ko kay Lucky kay nag-sacrifice siya sa iyang happiness. Pero sukad ato, murag nawala sa kaugalingon si Elijah. Usahay masakpan ako siya nga maghilak. Nagahubog siya. Na-worried ko at the same time bothered kay dili na palahubog si Elijah. Og we were in the middle of our wedding's preparation. Duha na lang kabulan og tunga ikasal nami. Pero wala na ko agwanta tong time nga murag na out of place na ko. Realization hits me.
Nahurot ng tanan pagsabot na ako kay 1 week ko niyang wala gitagad. Naglagot ko. At the same time, nasakitan ako kay murag easy ra kayo kay Elijah nga pasagdan ko. Giadto na ko siya sila ha. Anto may shocked, naabtan ako siya nga tulog. Inimaho na iyang kwarto gilimnon. Ako siyang gipukaw pero wala jud siya ning mata. Nagkuri-kuri ko dito. Nakita na ko yung cellphone. Akong gikuha. Pagtanaw na ko nga lowbat, pero napay isa ka cellphone akong nakitaan. Nakilakay ko kay ang wallpaper kay silang duha ni Lucky nga naa silang duha sa bangka. They look so happy together. Og unsa po'y nakaon ko nga akong gi-open iyang cellphone. May gali kay walay password. Gipangbasa na akong messages from Messenger to Twitter. Sakit kaayo ko mga nabasa. Ang lalaki nga akong pakaslan nagbeg og taman siyang best friend nga dili siya biyaan. Kay dili niya kaya. Dati na ko hilaka. Sakit kayo. Tanga kay ko para dili to nako mapansin tanan. Confident kay ko nga ako asya. Ang sakit lang kay hapit na mo ang kasal. Nigawas ko siyang kwarto na naayang mama sa sala. Gistorya ko niya. Moto kong gituganan. Naulaw pati ang mama ni Elijah. Pati ang family. Nagsorry sila. Ginahangyo nila sa kuha na mag-istorya sa migtarong. So ni okay ko. Namasin ko nga ma-okay pa mi. Pero mas nahugno ko sa dihang nag-istorya namin ni Elijah. Ituganan ko niya nga naay nahitabo silahan ni Lucky. Nga love kaayo niya si Lucky. Dili siya kaingon kay basin daw dili mag-workout. Basin magubay lang friendship. Mawala noon daw si Lucky siya. Nagsorry siya taman sa kuha. Wala ko kabalon sa kong buhaton. Sakit kayo. Naulaw pa ko kay wala na ikasal na madayon. Of course, dili na ko ipagpilitan akong self sa taong dili ko enough. Pero wala gyapon ko gipasagdan ni Elijah. Giatubang niya akong papa og mga relatives na ngay siya sorry. Bisag sakit, bisag ulaw, gidawat na ako. And the last thing I remembered is we parted ways. But before we parted ways, I made peace with him. I chose to forgive him kay dili ko gusto nga mag-move on ko nga naapay dalang bagahe. Mas lisod na. I flew back here in Australia. I'm now getting married and expecting a baby. To Lucky, please know that I'm not mad at you. Disappointed maybe. Pero never ko nasakon nimo. Pero okay na ko. I'm sorry. Kung kabalo lang ko si mong gibati, mas pilion akong friend na lang ni Elijah. Lucky, please pakita na siya. Wala kabalo kung unsa siya ka miserable katong nibiya ka na wala nagpahibalo. Even until now, he's still looking for you. Og sa nahibalaan ako si mong confession, please give him a chance to be a father to your daughter. Ayaw hulatan na molahin ang tanan. Maloy ka niya. Thank you by the way for choosing our happiness over yours. Pero dili jud kami ang para sa isa't isa. As of now, I am healed. Maybe that's God's way para makita pud nako ang para sa kuha. I still have connections with him, and the least I can do for him is to inform him this confession of yours. Be happy, Lucky, and God bless. Hi mga listeners and everybody mga bay ug day, welcome back again sa ton channel. Og karon atong basahon ang update ni Lucky sa confession nga forever love. Lucky here. I've read your comments and it made me feel better. Confessing her was my way of expressing my feelings. Kaysa tinuod lang, dugay ranakong gilomandanan. Bugat yes ako wala ko'y masultian. Bisan pag-open kay akong family.
Wala ko nagsulti sila ha, kay dili ko gusto nga mag-uol sila. My brothers scolded me for sending a confession here. Ingon pa sa kong kuya nga, nagtangara ng agi nimo, nagtago-tago man ka. Unya mag-confess ka. Og dito na ko na-realize nga tama si kuya, pero wala na tay mabuhat kay na-post na. Pero, my God, I don't know what to feel kay gikan kog trabaho. Pag open ako sa Facebook, mo dayon ako nakita. Grabe na akong kulbaa. Wala ko kabalo sa kong buhaton. Nabuhian akong cellphone nga wala sa oras. Dugay pa ko nagunahuna kung basahon ba nako. Pero curious kay ko mong gibasa na lang dyan ako. What should I say? Tabang. Pero I'll take this opportunity po. You all don't know how it feels every time my daughter asks me who her father is. Every time she asks me if her father loves her. Every time nga she wishes to have a father in her side. Every time she gets inveighted with her friends because their father accompanied them to the park. Because I admit, even if I will give her all her needs and wants, she still feels incomplete. Para kay Elijah, I'm sorry if I still ruined the relationship you had with Anne. I'm sorry if I made you miserable. My family just told me what you did back then just to see me. They just love me too much that they respected my decision. They said they wanted to tell me everything they knew back then, but chose not to because they wanted you to fix your mess first. I'm sorry if I'm selfish to keep our daughter away from you. That was my way of choosing your happiness over mine. Because I thought it would save your relationship with Anne. I admit that I felt loved by you, but I was confused back then. I was confused with your actions and words. That's why I left without telling you a single thing. It shattered me, you know? Tears after tears. I was even diagnosed with depression, but I fixed myself alone for our baby. I already have lost you, and I can't afford anymore to lose another one. I fought, and I made it. I gave birth to our daughter with just my aunt. My family visited me here, but still their mouths were closed about you, as per my request. I thought I already moved on, but every time I look at our daughter, our memories from the past keeps on haunting me. I can't just do anything but cry. I'm sorry if I thought you're already happy. I'm sorry for everything I've done. Don't worry. I will give you a chance to meet our daughter. Just give me time. I'll just explain it to her. I know she loves to meet her father. I will only contact you soon. Thank you guys for your comments and words. Your comments and words are highly appreciated. Thank you. Maybe, just maybe, this will be my last confession. God bless everyone. And P.S. Elijah, I missed you so much. Ladies and bay, mo ka na ang confession, mo ka na ang update ni Lucky para kang Elijah. O karon ladies and bay, sa atong basahon ang pinakabag-o nga response ni Elijah para kang Lucky. Hi bye and good day UCFB. Si Elijah na po ni. Salamat yes yung tanan. Nabasa na ko iyong mga comments, makalipay ug makagaan kayo sa buot. Dagang salamat. Dili naman unta ko mag-update dire, pero kay thankful man ko, buhaton ako ni. Kay kani nga page ang dako kayong tabang sa kuha. First is about kay Anne. Kabaw kong dako kay kog sala siya, pero napasaylo na ko niya.
Pero hantod karon suko jud dihang pamilya sa ko. Isabot ra pod ko kay dako kayong kaulaw man ang nabuhat sa ilaha. Friends me an hantod karon, pero casual na lang. Dili jud pareha sa una. Ug happy ko para sa iya kay nakita jud siya sa iyang lalaki nga deserve niya. Nagyapon may communication, pero dili jud ingon nga perme. Ikaduha, lipay kay ko kay sa wakas gi-contact nako ni baby girl. Gi-contact na jud kong laki. Lami kay maglukso sa kalipay. Una niyang kontak nako, gisendan ko niya picture sa bata. Pagkadawat ato nakasure na jud ko nga si Lucky to bisan lahi iyang pangalan sa FB. Sure ko kay ang bata kay kanawong nako. Unang video call namo wala siya nagpakita. Tingog ra niya ako madunggan pero arang nakong lipaya. Og finally, nakakita nako sa among anak sa video call. Guwapa kayo. Minimi nako nga naay taas nga buhok. Tabian kaayo bisan dili pa masabtan iyang mga words. Liwat siyang mami. Lipay kay akong gibati. Dili ko katuo nga hantod karon na anak ko'y liwat. Og kadagayan akong pamugos nagpakita ra gyud si Lucky. Grabe na kong hilaka dala sa kalipay o kamingaw. Siya po di perting hilak. Nisamot siya kagwapa o kasaksi. Grabe. Feeling na ko kay madungagan judayon akong baby girl. Kidding aside, nagka-istorya na jud me. Na ngayon ako sorry siya og nasulti jud nako akong gibati nga gugma siya. Pareha may gibati, pero niana siya nga dili pa siya ready kay wala pa siya ka-move on daw. Gusto niya nga wala na sakit from the past, usa mi mag-start. Pag willing ko mahulat, kada adlaw na mi nagka-chat-chat o video call. O kaluyan, naanad na akong anak. Kanang feeling nga mura gibunlot ka sa pinaka-ilalom nga bahin sa kalibutan, unya nakakita kag kahayag. Hingan akong gibati karon. Gusto na siya muli diri pero dili niya ma-risk ang health sa mong baby. And I understand. And I'm planning to follow them to Canada. I'll take the risk. Bahala na. Murisan ako sa kontrabaho asap aron maasikaso na nako ang mga papeles. Kaluyan lang untag makalusot ko. I'll do everything this time. No more fear, no more doubt. I'll take the risk no matter what it takes. I'll win her back, and this time together with my daughter. Nanahinapod ko sa pamilya ni Lucky. Gisultian ako sila sa akong plano. Nisugot rapod sila. Pero gibaharan ko siya mga kuya. Pero okay ra kay paningkamutan ako this time nga dili nako mapasigitan si Lucky. Dili nako mutalaw. O nagaplano si Lucky nga kontako niya si Ann kay mga haisog sorry. Gainan ako siya nga okay na si Ann. Pero nag-insist siya kay nakasala daw siya. To my not so baby girl, kay naan ako'y bagong baby girl. I love you so much. I missed you so much. You and baby girl. Wait for me, please. Daghang salamat sa pagsubaybay sa mong storya. God bless and more power. Salamat, Yusinian Freedom Board. And P.S. Get ready. By the moment na makita ta, siguraduho na akong madugangan na tong baby. Joke lang bitaw, mapatay na jud ko si mong mga kuya. Bitaw, pakaslan sa takada anoy, sa mosugot kag dili. I love you, kayo jud.